Kung maghimo ko og video nga magistorya ko bahin sa dili maayong nahitabo sa akong kinabuhi, dili na jud ko magpakita sa akong itsura. Tungod kay ngilad na kayo nga akong itsura karon, lain na kayo tanawon. Medyo tag-as na nga akong balbas tungod kay pila ka buwan ako nga wa mamalbas. Wala na ko'y atiman sa akong itsura, labi na sa akong panagway. O nga akong mata, luya o luy-luy kayo tanawon, stress kayo tanawon, tungod kay kadagabi man ko mabilar. O nga akong lawas karon, lahi na sa kaniadto. Niwang na ko kaayo tanawon karon, perti na kong niwanga. Tungod kay unhealthy man ang akong mind, dili jud mahitabo nga healthy ang akong lawas. Kaya ang tao nga dunay unhealthy mind, dili jud kana healthy ang ilang lawas, ug mao kana ako tungod sa akong problema nga miabot kanako nga wala nako makaya og di na ko kayang i-handle.